Maayong adlaw mga kaigsunan, maayong buntag. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa adlaw nga iyang gihatag kanato. Mga kaigsunan ko nga naa diha sa inyong panimalay, naglantaw kanato online. Maayong adlaw pod kaninyo og sa ako ang mga kaigsuunan, mga higala, mga amigo, mga abyan ug uban pa nga naa dinhi sa physically nagagather. Maayong buntag gayud kaninyo. It's really a joy and encouragement for me nga makita kamo karong adlaw. Palihog ko og lingi sa inyong abay, ingna pod og maayong buntag, no? Kay basin og wala pa mo nakaingon og maayong buntag sa inyong abay. Salamat sa Ginoo sa iyahang pagkamaayo sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Magampo kita mga igsuon. Ginoong Dios, ikaw ang Alpha ug ang Omega. Wala kay sinugdan ug wala pod kay katapusan. Sama pod kanimo Dios ang imong mga pulong nga mahanaw na lang ang tanan. Walay ni isa nga tuldok o kuwit sa imuhang pulong mga mawala o Dios. Mauna o Dios karong kabuntagon ang among pagampo nga ang imuhang pulong mo tisok gayod sa among matag usa ka kasing-kasing, tagai kami og paglamdag gikan sa balaang espiritu, kay kung sa amo alang nga kaalam o Dios wala gayod kami mabuhat. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo ug nagapasalamat. Amen ug amen. Karong kabuntagon mga igsuon, padayon kita nga maghisgot sa pulong sa Hebreo, no? Kung naa kamoy Biblia, naa kini sa kapitulo 7, 1 hangtod sa 10, ang tituluhan kini nato ang atong pag-istoryahan, ang perpektong angkla sa paglaom. Mao kini ang ato ang paghisgutan o mga pagwali karong kabuntagon. I hope nga excited kamo na kita sa kapitulo 7 sa Hebreo. Ako excited pud kayo sa pagtuon niini kay nisamot gayud ang paghulagway sa Dios, ilabi na kang Ginoong Jesus diha sa iyahang mga pulong. Ambot og nakahibalo mo sa mga balita karong mga simanaha, naamanggog ko ikauban sa wider group kagabi nga gatrabaho siya as a nurse sa NMMC. Nag-ingon siya nga sa kadtong miaging mga simana matag gabi halos balig 40 ang iyahang bisitahon. Matagabi COVID positive niya. Nahimo siyang murag nakaapekto gayud sa iyahang physical pod nga panglawas, no? Magsigig PPE kanunay. Apan karong simanaha, mura og na kaginhawa lugar siya kay ang iyahang giatiman kagahapon sa gabi kay mga 16 na lang kuno nga mga COVID positive. And daghan pud kuno na ay laing mga ospital nga gikan sa 100 nga na-admit nga mga COVID positive ning gamay gyud significantly karong simanaha. Ug ambot sa inyuha pero murag maka-agree siguro kita nga maayo pud ni siya nga balita, no? Tinuod pod. Although dili gyud ta kahibalo kay matud pa nila wala man gyud goy mass testing. So dili gyud nato masukod. Apan hapit na gyud, no? 2 ka tuig ang ato ang pag-go through niining pandemya. Daghan na kanato nga miagi na og gitusok ang atong ilong, no? Testingan kung naabatay COVID-19 o uban kanato nahimong positive. Siguro naa sa inyohang panimalay, bisan some of you right now nga nagalantaw niining pagwali na positive usab. Naakitay mga businesses nga nasirado, daghan ang naapektuhan tungod aning pandemya, daghan og nawad-an og panarbaho ug uban pa nga mga butang nga wala gyud nato gihandom apan nahitabo man gyud tungod aning pandemya. Apan siguro sa mga panghitabo karon nakakita kita og murag usa ka paglaom lugar, no? Paglaom bisan sa pandemya kay murag nagkagamay na basin og makabalik na unya ta og unsa kadtong sa una.
akong nabantayan gayud nga nausab sa pandemya or naapektuhan lugar kay ang ako ang mga gagmayng mga bata tungod lagi kay hapit na pod duha ka tuig nga napriso or naalang sa balay. Nakauli miadtong miaging bulan sa amo ang panimalay or didto sa kabasalan. Unya kining ako ang kinamanghuran nga sa una murag malipayon kaayo ni siya. Kanang ganahan kayo makig-istorya sa mga tawo, ganahan kayo makighalubilo. Pero pag uli na mo, murag naa na siya maikog na siya ba? Dili na, murag ang iyahang social skills sa pagpakig-istorya. Bisan pa sa ako ang mama o sa ako ang mga pariente, kay naapektuhan ako agyud siyang nabantayan usa kadto sa murag reflection or effect sa kini nga pandemya nga nahitabo. Ambot og unsa pod ang epekto sa inyo ha na amang gyoy klase-klase nga mga epekto. Apan isip Kristohanon makaingon gyud ta nga dili pa ulahi or tapos na ang tanan kundili adunay paglaom bisan pa sa pandemya. Kabalo ba mo nga ang paglaom, dili ang ministry, kundili ang pulong nga paglaom, daghan og nahibulong ani nga pulong, ilabi na og kadtong mga wala gatuo kang Ginoong Hesus, nahibulong sila og katong mga walay Dios. Nga unsa man gyud ni ang paglaom or hope nganong grabe man ang epekto niya sa usa ka tawo. To a point nga naanay mga laglom nga pagtuon kabahin aning pulong nga paglaom kay kung ilabi na sa kadtong walay mga Dios ug tan-awon lang gyud nato kining kalibutana wa man gyud paglaom. Kung kining pandemya adunay gihatag nga leksyon kanatong tanan, mao kana nga walay butang dinhi sa kalibutan nga dili pwede mawala gikan kanimo, mawala gikan sa imong mga kamot. Naay usa ka kanta, siguro kadtong hilig kayo og karaoke. Kabalog yun niini. Kay ga-reflect or ga-sulti man ni siya sa klase sa panghuna-una sa mga tao kung sa ato pa kanang inistorya lang yung tininuod, matod pa nila sa kining mga taong walay Ginoo, mao kini ang gusto nila isulti. Sa in English ni siya, akong basahon, kabalo ko nga, kabalo mo ani nga awit. I close my eyes only for a moment and the moment's gone. Murag mo kanta ng ubang tao diri. All my dreams pass before my eyes, a curiosity. Ngun pagyud siya, same old song, just a drop of water in the endless sea, all we do, tanan natong buhaton, crumbles to the ground, mahugno, though we refuse to see, kitaray na pabuta-buta, tanan natong buhaton, mahugno, mawala, mahanaw ra kana, kitaray gailad sa atong kaugalingon, mao kini gisulti aning awita. Don't hang on, no? Ayaw og paghang-on. Nothing lasts forever but the earth and sky. Mga mahatay, mga wala ragitang tanan, it slips away. All your money won't another minute buy. Unya, mukanta din tag, dust in the wind, all we are is dust in the wind. Ganahan kay ta mukanta ani nga awit, no? Pero wala na to nakita nga ang minsahi ani nga awit kay grabe ka makadala og kasubo. Samot pagyud og ang tawo nga gaawit ani kay adunay depression. Murag motuklod ni kaniya siguro nga oy wa man di ay ni pulos ning tanan. Wa man di ay paglaom ni ining kalibutana. Nganong magunit pa mangkos akong kinabuhi. Usually this is kadtong mga tawo walay Ginoo, walay Dios, mao gyud ni ang ilahang panlantaw sa kinabuhi. Apan daghan kanila na tingala nga unsa man kining paglaom nga makahatag man og kusog, makahatag man og kanang vigor sa usa ka tawo nga mupadayon bisan sa kalisod sa kinabuhi. Bisan pa nga ang paglaom nga ilahang gibutangan or the object of their hope
kay dili mao. Kitang mga Kristohanon, aduna kitay dako or maayo gayud nga paglaom kay tungod naaman sa Dios kang Ginoong Hesus, nakaangkla ang ato ang paglaom. Apan naay ubang tawo ang ilahang paglaom, nakaangkla sa laing mga butang. Apan mga igsoon, naagihapon siya'y psychological effect sa kadtong tawo nga naglaom. Gitunan. Ilang gitunan. Naay usa ka teacher nga nagtuon aning paglaom, natingala gayud siya kay naa siya'y estudyante, mga igsuon ni sila nga gipasagdan sa ilahang parents kay tungod ang ilahang parents mga drug addicts man, substance abuse. Naa sila sa Amerika gapuyo nga wala na sila giatiman sa ilahang parents kay tungod adikto lagi, mga adik ang kining ilahang mga parents. To a point nga, gikan sa eskwelahan, muuli sila sa ilang panimalay, ilabi na sa panahon nga tugnaw kayo, kay naay snow. Mudiritso na kining mga mag-igsuon, tulo sila kabuok sa ilahang higdaanan, kay wala may heating system ang ilahang panimalay. Maghabol silang tulo sa usa ka sa ilahang higdaanan, gikan sa hapon, maabtan na lang sila gabi, maagtan na lang sila buntag kay wala may gaatiman kanila. Unya mobalik na po dayon sa eskwela, mudritso nag-eskwela, walay kaon o walay buhaton sa ilang balay kay wala may gaatiman kanila. Apan kining maestra natingala kay everyday, ilabi na kadtong kinamanghuran, musulod sa iyahang classroom, usa ka adlaw nakita niya nga adunay daghang pula nga pasa sa iyahang mga kamot. Ug nangutana ang maestra nga nganong daghan man ka og pasa sa imuhang kamot. Niingon siya nga mauman gud ang pamaagi nga pukawon ko sa akong mama kay unsa ni kaning pasuan ko sa iyahang sigarilyo. Abused, neglected kini nga mga bata. Apan every time they would enter the classroom, dako kaayo og ngisi kining mga bata. They're so happy. Labi na nga makasulod sa classroom ni ining teacher. Nangutana ang teacher nga nganong ingon ani man ang imuhang demeanor, malipayon man gihapon ka, bisan luyo sa dagkong pagsulay o kasakit sa imong kinabuhi. Niingon sila, nga teacher, mahuman raman kini. And every time makakita ko nimo teacher, malipay man ko, nga naa pa di ay mga maayong tao ni ining kalibutana. Natingala gayud ang teacher to a point nga kining pulong nga hope, paglaom, bisan og ibutang sa sayop nga mga butang ni ining kalibutana. Aduna siya psychological effect nga ang tawo mula hutay gihapon luyo sa mga pagsulay ni ining kalibutana. But for us, believers of the Lord Jesus Christ, wala man ang ato ang paglaom, dili man sa false hope. Dili siya sayop, dili siya nakabutang sa mga butang nga mahanaw lamang sama ni ining awit, kundili nakaangkla siya sa ato ang high priest. That is the Lord Jesus Christ. Mao kana ang ato ang pagaistoryahan karon nga unsa man ang naa kang Ginoong Hesus nga makaingon gyud ta nga dili gyud mauyog ang ako ang paglaom kung naa kang Ginoong Hesus, ibutang nako kining tanan og dili sa mga butang naa niining kalibutana. Gusto pud nato tukion karong kabuntagon nga ang matag usa kanato mulantaw sa atong kasing-kasing og una-una og kinabuhi nga tinuod bagayod nga tanan ako ang paglaom naa bagayod kang Ginoong Hesus, or basin tungod niining pandemya nagkasugod na siya og kabalhin didto ba sa panggobyerno, didto ba sa ako ang trabaho, didto ba sa ako ang pagpangita. Tunga-tunga na lang siguro kang Ginoong Hesus kay tungod naaman ko sa Jacob. Magsugod ko mga igsuon sa usa ka bersikulo sa Genesis 3:15. Tungod manggod kay ga-celebrate pod kita sa Missions Month, usa kini ka very key nga bersikulo nga gitawag nila the proto-evangelium, nga mao kini ang pirmiro nga hulagway sa kasing-kasing sa Dios aron luwason ang mga kanasuran.
Niingon ang Dios samtang iyahang gitunglo ang serpente or ang bitin. Ingon siya, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Hear this, two things. Siya ang kining usa ka taliwala or kaliwat, siya magadugmok sa imong ulo, bitin, kining kaliwat nga ihatag sa Dios gikan sa babayi, maoy modugmok sa ulo sa bitin, ug ang bitin maoy ug ikaw magasamad sa iyang tikod. This is the reflection of the Messiah nga maoy modugmok sa source of sin and death. That is the serpent. Genesis pa ni mga igsoon, sinugdanan pa ni. Apan kinipod nga Mesiyas, maoy mudawat sa tanang effect or mupasan tungod sa pagpaak sa bitin, siya pod ang mupasan sa tanang resulta sa sala, maupod ang kasakit o kamatayon. Kablo mo mga igsoon, ang pulong sa Dios, if you could remember sa Genesis 1:1 or sa Genesis 1:3, pagbuhat sa Dios niining kalibutan, niingon ang Dios, let there be light. And there was light. Lahi ang Dios kung ang Dios mubuhi og mga sinultian or mga pulong. Kay og ikaw og ako, panglitan mo ingon kas imong asawa nga manghugas na lagi ko og plato. Dili man gyud masaligan ang atoang pulong kay usahay makalimot man ta. Lahi man ang atoang pagtuki sa pulong ug pagbuhat sa panghugas. There are two actions there. Apan kung ang Dios musulti gani, mubuhi gani og pulong, usara na siya nga sama ra pud nga gibuhat na. Let there be light, and there was light. No? Usara siya kabutang, dili sa duha kabutang. So in other words, sa pagbuhi sa Dios niini nga pulong, nga siya magadugmok sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod, dili ni siya nga kanang murag duha-duha, no? Aduna tay duha-duha basig dili pa mahitabo. It's the same thing nga it's done. Humana na kining tanan bisan og pagpanag-an pa ni sa atoang panlantaw. Mao kini nga sinugdanan niini nagbuhat na gituman kini sa Dios pinaagi una sa mga covenants. Nagsugod siya kay Noah, naghatag siya covenant, kay Abraham naghatag siya og covenant. Ang covenant mga igsoon is simply a kasunduan sa duha ka mga parties. When it comes to God og sa Israel pinaagi kang Abraham, ang panghangyo sa Dios sa Israel nga mutuman lang gyud sila sa unsay gusto sa Dios, mo-obey and unya kini nga katumanan or kini nga covenant mahimo gyud kining malampuson sa ilahang perspective. Apan for God, it's words. Ang paagi sa Dios kay mga pulong. Unya, kini nga mga pulong mga igsuon, grabe kini ka powerful, gamhanan kaayo kini, kay sama lamang kini nga gabuhat na ang Dios. The book of Psalms, Isaiah says, ang pulong sa Dios mubuak sa mga kahoy. No, ang mga pulong sa Dios ingon ana kagamhanan. Because God says this in Genesis 3:15, it resulted into covenant nga gipanghatag sa Dios ug miresulta siya sa anak sa Dios. The Word became flesh sa John 1:16. Tungod sa sa gugma sa Dios ug sa pagkamatinud-anon sa Dios, maunang gipadala niya ang iyahang anak nga si Ginoong Hesus. Ang libro sa Hebreo mga igsuon nagsulti pod niini. Duha ka butang kabahin sa Dios. Una sa Hebreo 6:17 ug 18 nga walay pagkausab ang katuyuan sa Dios.
dili mausab. Sukad sa una, hantod karon, maura gihapon ang katuyuan sa Dios. Maunang kadtong iyang gipromise sa Genesis chapter 3, wala kadto na usub. Ug dili lang pud kana sa 18, niingon pud ang magsusulat sa Hebreo nga dili mahimo nga mamakak ang Dios. Imposible na nga mahitabo nga mamakak ang Dios. Nganong importante mani nga gisulti sa magsusulat o magwawali sa Hebreo? Kahinumdum kita sa miaging mga Domingo nga nag-change subject ang magwawali. Ingon siya nga gusto unta nako nga itudlo pa kaninyo kining mga laglom nga mga butang apan habol naman ang inyuhang pandungog. Mura katulgon naman mo. No? Tanawa imuhang tupad basin og katulgon. No? Nganong katulgon naman mo? Mao nang niingon ang magbawali sa Hebreo. Ayaw, dili ko ganahan mo padayon kay daghan kadtong mga nahabol ang padungog kay nangawala na tungod sa grabe nga persecution o grabe nga pagpanglutos. Ningon ang magwawali sa Hebreo, nakatilaw to silang tanan na sa katamis sa fellowship, nakakita sila sa gahom sa balaang espiritu. Apan, dili gyud ay to sila kauban nato kay nawala man sila. Pero kadtong nahibilin, niingon ang magwawali sa Hebreo, ayaw kamo og kabalaka tungod niining duha ka butang nga ang Dios ang iyahang katuyuan wala gayud na usob ug dili mahimo nga mamakak ang Dios ang iyahang katuyuan nga luwason ang mga kanasuran. Pinaagi kang Ginoong Hesus na agyapon na hantod karon. Maunang sa kadtong mga tinuod gayud nga nagasalig kang Ginoong Hesus. Nag-ingon siya sa bersikulo 19 ug 20. Gibatunan ta kini ingon nga siguro ug malig-on nga sinipit sa kalag, anchor of the soul, usa ka paglaom nga nagasulod ngadto sa kinasulurang alampuanan sa luyo sa tabil didto sa templo diin kanato si Jesus nahisulod na ingon nga mag-uuna ug nahimong labawng saserdote hangtod sa kahangturan sumala sa laray ni Melkisedek. Ingon ang magwawali, kung ikaw padayon gihapon nga naggunit sa imong pagtuo kang Ginoong Hesus, bisan og gikuso-kuso na ka sa pagsulay, bisan og gilambos-lambos na ka sa mga balud og mga storms ni ining kalibutana, bisan nagkaguliyang na ang imuhang pinansyal nga pagpangita, bisan daghan nang naglutos kanimo kay tungod ikaw nagpadayon gihapon sa imong pagtuo kang Ginoong Hesus, nag-ingon siya ang imuhang paglaom nakaangkla sa sakto nga butang or sakto nga Dios. That is the Lord Jesus Christ. Ayaw surrender, igsuon. Ayaw padala sa unsamang mga binuang ni ining kalibutana, pagpangilad ni ining kalibutana. Padayon og pagsalig sa Dios kang Ginoong Hesus, kay ang imuhang paglaom sigurado kana kaniya. Dili man mamakak ang Dios, wala man na usob ang iyang katuyuan hangtod karon. Apan unsa man gyud ang ebidensya, no? Nga sigurado gyud ta kang Ginoong Hesus. Ang magwawali sa Hebreo naghatag kanato og usa ka hulagway nga iyang ginganlan og si Melkisedek. Ato ang pagatun-an kung unsa man ang hulagway ni Melkisedek nga nahimo pod siyang natinuod or na perpekto diha kang Ginoong Hesus. Tan-awon kini natong kinsas Melkisedek. Tsada pod siya nga pangalan basin og gusto mong inyuhang anak unya sa sunod mga panahon. Pwede pod ninyo nganlan og Melkisedek, no?
Tulo ka butang lang mga igsuon sa Hebreo 7, 1 hangtod sa 10. Maoy naghulagway kung kinsa kini si Melkisedek. Una, ang iyahang karakter maoy nahulagway or na perpekto diha kang Ginoong Hesus. Nag-ingon ang bersikulo 1 hangtod sa 2 diha sa kapitulo 7. Kay kini si Melkisedek nga hari sa Salem. So hari daini si Melkisedek sa usa ka lugar nga ginganlan og Salem, karon nahimo ng Jerusalem. Saserdote pud kini siya, pari pud kini siya sa labing halangdon nga Dios. Hari na, pari pagyud. Throughout history, wala ko nakakita pa niini except kining sa presidente or unsa ba ni leader sa Iran nga usa siya ka pari, mura siya pari or unsa ba ni leader sa Islam nga religion, at the same time political leader pud siya. As far as I know, wala pagyud ko nakakita og usa ka hari and pari at the same time throughout history. Mutan-aw kitag salida, lahi gyud tong hari, no? Lahi pud gyud tong pari. Regardless og unsa man na siya nga relihiyon ilang ginagunitan, gikan man sa tribo, no, na ay witch doctor, na apoy chieftain, na ay dato, dato nga kana bang leader sa usa ka lugar, dato, na apoy mga mananambal, no, lahi gyud nang mananambal or murag pari. Pero this man, very mysterious, very kanang interesting kaayo. Usa siya kahari ug pari pod at the same time. Misugat siya kang Abraham sa nagpauli kini gikan sa pagpamatay sa mga hari or sa usa ka gubat ug nalangin kaniya. Kung gusto ni ninyo makita, naa kini sa istorya sa Genesis chapter 14. Duha lang ka bersikulo mao kini nga istorya kabahin ni Haring Melkisedek nga usa-usab ka pari. Ang bersikulo 2 nag-ingon, kini si Melkisedek, no, iya ug alang kaniya gigahin ni Abraham ang ikapulo sa tanang butang. In other words, nag-tithes si Abraham kang Melkisedek. Interesting kayo nga butang. Abi nato nga ang tithes didto na sa panahon ni Moses, sa balaod ni Moses. Apan si Abraham, wala pa na himugso ang balaod ni Moises, nag-tithes na kang Haring Melkisedek iyang ikapulo, no, gitagaan. Ato nang masabtan kung unsa gyoy pasabot ni ana, pipila ka minuto gikan karon. Una sa tanan, sumala sa hubad sa iyang pangalan, sa iyang ngalan, siya hari sa katarungan or pagkamatarong. Ang iyang pangalan, it means righteousness. Melkisedek, righteousness. Hari siya sa righteousness. Ug hari usab siya sa Salem, nga ang pulong nga Salem nagpasabot og kadaitan. Peace. Hari sa or king of peace. Sabay maayo nga binisaya aning kadaitan. Or lain pa, no, nga mas masabtan pa nato. Peace. Pag basa mo na kadaitan, no, binisaya naman na siya, kasabot na siguro ta. So, two things. Pagkamatarong o pagdait. Righteousness and peace. Mao kini ang hulagway or karakter ni ini nga hari nga pari pod at the same time. Now looking into the Lord Jesus Christ, si Hesukristo, siya ang hari nga walay katapusan gikan sa tribo ni Judah. Ug nagpromise gyud ang Dios pinaagi pod kang David nga gikan kang Judah, tribo ni Judah, nga aduna siya kingdom nga dili matapos. Dili man na pwede kang David kay mamatay man si David. Dili di ay si David ang katapusan ni adto, kundili or ang katumanan ni adto nga promesa sa Dios, kundili kang Ginoong Hesus nga nagagikan kang David, nagagikan pod kang Judah, the tribes of kings,
didto gagikan ang mga hari. Jesus is King forever. Apan dili lang kana, nag-ingon pod ang libro sa Hebreo, nga siya pod ang perpektong pari nga misulod didto sa templo, sa kinasuluran gayod sa templo, nga kadto lang untang high priest ang makasulod. High priest, mura grabe ang segregation di adtong panahon ba. Sa kinasuluran ang high priest lang. Sa gawas gamay pero kanang naagyapon siya sulod sa templo, ang mga pari lang. Didto sa gawas kay ang mga lalaki nga maoy mag-offer, makakita sa pag-offer og sacrifices, ang luyo sa mga lalaki nga Hudiyo, kay ang mga babayi nga Hudiyo, og kabalo ka og asa ko. Didto sa gawas sa templo. Murag naniid lang tas TV sa silingan ba. Di ta kasulod bisan sa grounds of the temple. But because of the Lord Jesus Christ, misulod didto siya sa kinasuluran. Ikaw karon og ako nga usa ka hentil, adunay dalan padulong sa Amahan, direct nga pamaagi, pinaagi lamang kang Ginoong Hesus. Wala na ta didto sa gawas sa gate no nga gasigilag paniid unsay nahitabo diha. Maayo untag maapil ko sa panalangin, maayo unta og mapasaylo pod ang ako ang mga sala. But because of the Lord Jesus Christ, our perfect high priest, ang kapasayloan sa imong mga sala ug sa ako ang mga sala, available na ug pwede na kita moadto sa Amahan, direkta pinaagi kaniya tungod lamang sa iyang sakripisyo. Si Jesus, hari ug saserdote at the same time. King and priest. And He perfected the characters of Melchizedek when it comes to righteousness and peace. Dili lang kana, siya usab ang perpektong sakripisyo sa kapasayloan sa sala. No, kay ang high priest mupatay pa man siya og usa ka lamb didto sa kinasuluran sa templo aron pagpasaylo usab sa iyang mga sala kauban sa mga katawhan sa Israel. Apan si Jesus, siya ang high priest, siya pod ang sakripisyo, perpektong sakripisyo aron ang perpektong kapasayloan kanimo ug sa akong mga sala mahimong posible na. Hapit naman gyud ang Disyembre, paborito man ni nato nga bersikulo sa Isaias 9:6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo. Prophecy about the Lord Jesus Christ ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, Amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagkigdait. Ang sakripisyo ni Jesus dito sa cross, nahimo siyang haom sa kagustuhan sa Amahan kay tungod perpekto man ang pagkamaayo sa Dios. His righteousness is perfect. Kiniusab nga bersikulo nagsulti kanato nga si Ginoong Jesus is the Prince of Peace. Naa kaniya ang tinuod gayud nga kalinaw. Daara di ay na. Kalinaw ug pakigdait. Jesus Christ perfected Melchizedek. Ikaduha nga butang. Nganuman nga si Jesus ang ato ang paglaom nga dili mauyog nga kung ibutang nato ang iyang ang ato ang pagsalig kaniya, assured gyud ta. No, assured gyud ta nga aduna tay kaugmaon nga dili makuha sa unsa mang pagsulay niining kalibutana kay tungod sa hulagway or the being, ang kinasulurang hulagway niining tawhana nga si Melchizedek nga gihulagway diha kang Jesus. Bersikulo 3, siya, si Melchizedek, walay amahan, ni inahan, ni kagikanan, ug wala usab siya'y sinugdan sa mga adlaw, ni katapusan sa kinabuhi. Hinunua, ingon nga nahisama sa anak sa Dios, magapadayon siya nga saserdote hangtod sa kahangturan. Now, this is a very
interesting, at the same time, controversial kaayo nga bersikulo. Maunang, adunay mga scholar nga nag-ingon, nga kini si Melkisedek, tungod kay misteryoso kaayo siya nga tawo. Murag tululang ka libro sa Biblia nga nahisgutan kini siya. Libro sa Henesis, 14, duha lang ka bersikulo didto. Libro sa Salmo, na mention pod siya. Apan ang katong pagsulti kaniya sa Salmo, base gihapon sa libro sa Henesis ug kining libro sa Hebreo nga murag taas-taas nga nahisgutan si Melkisedek. Other than that, wala nagayoy nahisulat kabahin ni ining tawhana. Very mysterious. Mao nang adunay mga scholars pod nga basin sakto pod sila nga he is a Christophany. Usa kuno siya nga murag kadto bitawng si Abraham nga naay anghel nga iyang kaistorya. Unya ang katong anghel di ay mao na daytoy ang Dios. Basin kini pod kay nagpakita pod si Ginoong Hesus ni adtong panahona a Christophany, the Son of God, nagpakita kang Abraham isip kini tawhana si Melkisedek, the king and priest of Salem. Pero wala man gud pod gahisgot ani ang Biblia. So for now, ato alang yung isulti nga misteryoso gyud ni siya nga tawo. Tungod sa iyang pagka-misteryoso, walay nahisulat kung asa ni siya gikan, kinsay iyang amahan, kinsay iyang inahan, asa siya nga tribo or pamilya nga gagikan. Murag sa iyang kaugalingon lang, nahimo siyang bantugan. Maunang figuratively, or tanahon nato si Melkisedek, misteryoso kay nga karakter, no? Sa Henesis 14, Salmo 110, o sa Hebrews lamang siya ning gawas. Manang wala siya amahan, without mother, without genealogy, ug uban pa. Figuratively, Jesus perfected kini nga tawo nga si Melkisedek. Si Jesus pod mao ang tinuod nga anak sa Dios. Si Melkisedek is sama sa anak sa Dios tungod sa iyang pagka-misteryoso. Wala gyud nahisulat kabahin kaniya. Siya ang Alpha ug Omega, walay sinugdan ug way katapusan. Ganahan kay ko sa pag-awit ganina, di lang ko kaabot, no? Kay murag taas kaayo. Pero ni kanta gyapon ko, bahalag yabag-yabag. Kay si Jesus ang Alpha ug ang Omega, wala siya sinugdanan ug katapusan. Maupod ni iyang gisulti sa Juan 8:58. Si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham, mauna ako. Maunang pagkadungog sa mga Pariseo nining iyang gisulti, namunit sila lami kay batuhon kay tungod. It's a blasphemy nga musulti kag ikaw ang the great I am, nga wala pa si Abraham, naana ka. Although si Jesus, in his human nature, natawo siya pinaagi kang Maria. Apan kabalumanta nga si Jesus, one person, usa ka persona, apan duha ang iyahang nature. Tawo ug Dios at the same time. Si Jesus, wala gyud siya'y amahan ug inahan isip Dios. Wala siya'y gigikanan mao bitawng Alpha ug Omega. And He is the perfection. Siya ang ni perfect ni ining usa ka hulagway, no, nga si Melkisedek, nga grabe ka misteryoso. He is God and He is man at the same time na sa usa ka persona, that is the Lord Jesus Christ. Maunang kung naa kaniya ang ato ang paglaom, mga igsuon, bisan pa sa kuso-kuso ni ining kalibutan, sa pagsulay nga imong giatubang karon, ang imong paglaom ug atong paglaom, dili ka na malagpot.
Yes, tinuod man to. Kung barko atong hunaon nga nakaangkla dito lalom gayod. Yes, aduna gihapon kiling-kiling tungod sa dakong bagyo nga naa sa palibot. Apan dili gyud ta mawala. Dili gyud ta malagpot sa asamang mga lugar kay nakaangkla man ta diha kang Ginoong Hesus. Ang atong paglaom sure gyud na. Tungod kay ang ato ang Dios or si Hesus, Dios man ug tawo usab nga maoy perpekto nga sakripisyo alang sa kapasayloan sa atong sala. Ikatulo mga igsuon, mao ang tawag kaniya or ang pagkaila niining tawhana nga si Melkisedek. Ang bersikulo 4 hangtod sa 10. Ang 4 akong basahon. Ug palandunga unsa ka tinamod gayud ni adtong tawhana. Unsa gayud ka bantugan kining tawhana nga si Melkisedek. Bisan og misteryoso kayo ning tawhana, si Abraham nga patriarka, migahin alang kaniya sa ikapulo sa mga inagaw sa gubat, nag-tithes. Dili pud ni sayon lang nga 10% ba, kay gikan man og gubat si Abraham. Unya, daghan kayo siyang nalikom nga mga mga gamit, mga gold, mga silver, mga bronze. Ang 10% niya na iyang gihatag ni ining tawhana nga si Melkisedek. Kung tanaw nato sa ilahang status, si Abraham naglantaw ni ining kay Melkisedek tungod sa iyang paghatag og ikapulo nga mas labaw kaysa kaniya. Kay tungod si Abraham man ang patriarka gayod, diha gyud gagikan kaniya si Moises, si Aaron, ug uban pa nga mga ang tribo ni Jacob. Mas labaw siya kang Levi. Gisulti ka na sa bersikulo 5 nga ang mudawat man gyud unta sa ikapulo kay ang mga pari nga nagagikan kang Levi. Pero daw murag sila manggihapoy ng hatag kang Haring Melkisedek og 10%, pinaagi kang Abraham kay kana silang tanan nagagikan man kay Abraham. Apan kadtong tawhana nga dili sa ilang kagikanan, midawat sa ikapulo, no? Si Melkisedek wala nagagikan sa ilahang tribo. Apan nanghatag sila og ikapulo kaniya pinaagi or gikan kang Abraham ug nanalangin kaniya nga nakabaton sa mga saad. Mao usa ka butang nga dili malalis nga ang ubos og kahimtang pagapanalangin sa labaw og kahimtang. Tungod kay gipanalanginan ni Melkisedek si Abraham, nagpakita kadto nga mas labaw si Melkisedek kaysa ni Abraham. Ug ikaingon man gani nga bisan si Levi nga nagadawat sa ikapulo, mihatag og ikapulo, pinaagi kang Abraham. So may gipasabot niini. Ingon siya, tanawa kung unsa ka bantugan kini si Melkisedek. Kay nga naman, mas labaw pa man siya ni Abraham, mas labaw pa man ni siya kang Levi o kang Aaron man nga asa gagikan si Levi. Kay tungod si Abraham, naghatag og ikapulo, unya siya gipanalanginan ni Melkisedek, nagpakita kadto sa pagkabantugan ni ining tawhana nga si Melkisedek. So isip hulagway ni Melkisedek, giperpekto, Jesus perfects the greatness of Melkisedek. Mao ka nang sa Filipos 2:9, niingon si Pablo, tungod kang Ginoong Hesus, tungod sa iyang gibuhat nga dili gayud matupngan sa unsa mang sakripisyo sa mga tawo, tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug mihatag kaniya sa ngalan labaw sa tanang mga ngalan, the names above all names, and that every knee gikan dinhi sa kalibutan hantud didto sa kalangitan muluhod sa iyang atubangan ug tanang mga dila musimba kaniya, kay siya man angayan mudawat sa tanang dungog ug himaya tungod sa iyahang pagkabantugan.
He perfects the greatness of Melchizedek. Maunang mga igsuon, atuan namang yung nakita sa libro sa Mateo kung unsa gayud kamaayo, kagamhanan, o kaangayan simbahon si Ginoong Jesus. Apan ang Biblia mga igsuon, wala nagkulang padayon pagyud og nagsimba og naghatag og dungog kang Ginoong Jesus. In fact, ang tibuok Biblia nagpakita gayud kung unsa ka mahinungdanon ug unsa kabantugan si Ginoong Jesus. Kaysa Genesis 3:15 pa lang gani, gitag-an naman siya sa Dios. Mga igsuon, si Kristo nga atong Pangulong Pari maoy perpektong angkla sa atong espiritu. Aron nga dili mapakyas ang ato ang paglaom nga bisan karon grabe gyud ang kuso-kuso sa pagsulay sa kinabuhi. Ayaw papildi mga igsuon. Kay ang Dios maoy atong angkla, perpekto nga angkla sa paglaom. Ambot og nakahinumdum mo katong panahon sa Marawi siege. Naay usa ka private first class ang iyang pangalan. Si Private First Class Dan Ryan Bayot ang iyang name. Ano iyang name ha? During sa panahon nga ang iyang grupo mga Scout Rangers, gihurot sila sa Maute Group. Namatay iyang mga kauban. Siya na lang usa nga nahibilin. Nagtago didto sa mga rubbles, mga siminto nga nangaugdaw. Unya nabantayan niya nga padulong na daghan kaayo ang mga Maute Group. Nanawag siya sa ilahang kampo. Ang ingon niya, wala siya nangayo og tabangi ko ninyo, luwas ako ninyo. Niingon siya nga, Sir, bumbahi na lang gyud ning ako ang lugar. Kaysa madakpan ko og itorture ko, bumbahi na lang ang kining ako ang lugar. And tinuod man, bisan sa katingala sa katong ilahang kampo, gapadala og bomba, gibumbahan katong lugar, namatay si Private First Class Dan Ryan Bayot. Kauban pod sa daghan nga mga Maute Group. Ug tungod didto gilantaw siya nga usa ka bantugan nga hero. Kay tungod niadto nahimo pod niyang dili lang naluwas ang iyang kaugalingon gikan sa torture, kundi usa pod to ka pamaagi nga diin na piangan ang mga Maute Group. There's also another story, the same gihapon. Usa ka soldier, a black American soldier during the time of the Nazi. Ang iyahang pangalan, his last name is Snow. His name is John Robert Fox. Naa siya sa usa ka village in Italy. Ang iyang ngalan sa lugar is Sama Colonia, Italy. Usa siya ka nagsibilyan lang siya niadtong panahon na kay mura siya og spiya. Daghan pud siyang mga kauban didtong lugar. And there were hundreds of Nazis coming in. Grabe ka isog o grabe ka kanang mo-dominate nga usa gyud ka infantry or daghan gyud kayo no, hundreds good ka mga Nazi kauban sa ilang mga tangke ug uban pa, ready to attack the bigger nga mga cities right after kining gamay nga village. He was there. Tanan niyang mga kauban nga naka-uniforme, Amerikano nga soldiers nga matay na pod. The same thing. He called upon his commander and said, pagpadala og bomba, just bomb my location, fire it. Ug tungod niadto gipadala or nagibombahan kadtong lugar and many hundreds of Nazis died, napiangan tungod sa sakripisyo niining si Soldier Fox, and he was given the Medal of Honor tungod sa iyahang sakripisyo. Tungod niadto, it was also an opportunity nga maka-advance, adunay counter-attack ang Americans that eventually led to the defeat of the Germans. But there is one person. Kay og tan-awon ni nimong duha ka sacrifice of these two people. Dili man nato ginapagamay ang ilahang sakripisyo, but we know that
as time goes by, makalimtan rani ang ilang gibuhat, ug ang mga tawo mubalik gihapon sa mga binuhatan nga dili maayo, nga makaresulta sa paggubot, makaresulta og pag-away-away, ug makaresulta gihapon sa pagpakasala ug kamatayon. There is our Lord Jesus Christ. He also said this, my God, no? Why have you forsaken me? Into your hands I commit my spirit. In His willingness, He accepted ang bumba sa kasuko sa Ginoo diya sa iyahang kinabuhi. And because of His sacrifice, God's wrath was appeased. And the forgiveness of your sins and our sins, pinaagi sa grasya niya ug pagtuo lamang kang Ginoong Hesus. It's possible already. My friends, that is where our anchor is set upon. The life, the death, and the resurrection of the Lord Jesus Christ. Nga kung naa kaniya ang atoang pagsalig, luyo sa mga pagsulay ni ining kalibutan na, padayon kita. Dili lang kita mo survive, kundili mo thrive pagayod. Mga igsoon, padayon kahimong panalangin. Kay dili naman kita ang mudawat sa sakripisyo or sa kamatayon tungod sa sala. Naa na may nagsakripisyo kanato nga midawat sa bumba, sa kapungot sa Dios tungod sa atong mga sala. That is the Lord Jesus Christ. He is worthy above all. Ang atoang paglaom na alamang kaniya. Atoang tagaan og dakong palakpak ang atoang Dios. Magampo kita mga igsuon. Salamat Lord kay ikaw maayo. Salamat o Dios kay ikaw angayan. Salamat o Dios kay ikaw ang amoang perpekto nga angkla nga luyo sa bagyo ni ining kalibutana. Assured gihapon nga ang amoang paglaom mula hutay og dili gayod mapakyas. Tabangi Lord ang matag usa kanamo nga ibutang ang amoang pagsalig diha kang Ginoong Hesus. Nga dili kami o Dios mahadlok o mabalaka sa unsa mang mga butang niining kalibutana nga mopalayo kanamo diha kanimo. Kundili o Dios, kami padayon sa pagpangalagad, padayon sa pagsalig, padayon sa pagsimba kanimo, bisan unsang bagyo man ang moabot sa among kinabuhi. Tabangi kami o Dios, kay kabalumi nga ikaw ang Dios nga dili mausab, ikaw ang Dios nga dili mamakak, ug tungod niana ang paglaom namo sigurado ug dili mapakyas. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.